yan ta brother niya. Natay sign ng gamay. Di. Niya ako dahil submit babaw. Payat. Tas pasa ni niya eh. Ah! Murag makabawas ko ni ugma. Bantay. Abangan. Nabudol ko guys. Parang nabawsan di ko ani. Sige lang, bawas ta ugma guys. Okay, so magbayad na to guys. Kaya tagiwawoy. Fortuner. Credit Ayaw card. na ma'am. No. Pwede, ari lang i-charge to. Pwede. Puta brad, ganun kakayaman! So, kaning Z-Nex, this is one of my options sa Luntaka. It's hybrid and also ang iyahang features is very modern na sa kayo. So, aside sa tipid siya sa gas, it has the modern tech. But, kuha lang yung vibes, marg tito rosad kayo. Kunya, iyahang ground clearance is ubos. So, I go for the Fortuner instead. A few inches later. Ay, bang. Who can take me higher? Can you give me what I need? Brother, congrats brother. Naman yun, brother. Naman niya to yawi brother. Okay. So, ako ang Fortuner LTD kay Smart Entry na ni siya. So, pwede na kati mo gamit siya with press na gani. Bang. Suabe. Yeah, pwede sa lock. Bitera. So, ato ang back ko brother. Naka-power adjust na po siya. So, dire, pa-down niya. Kani pa-up. Kani pa-front niya. Kaya atro. Kani incline siya. Yeah, dire sa suit brother. Si ba na magani brother. Si ito na kay gani. So, pag-start ano niya, kailangan ka mo press on na sa brakes. Yeah, one click lang. Yeah, publicist ka na to brother. Top screen na. Tapos CarPlay yan, Android Auto. Connect naman siguro ganin na yung Connect na daan. connect na daan eh. Yeah, na 3 drive modes. So, 2 modes, normal mode o sport mode. Kaya mo rin i-click. Alright. Bro, thank you kayo. Congrats. Thank you. Nahalin ko guys. Nabudol ko ni Bill Arquiza guys sa Toyota NG Quingo. Pero, bawas na ugma. Let's go! Bawas na ugma. A few moments later. Right, first full tank. Oh my God! Di ko ka-explain guys, pero I'm so happy right now. Can't believe it. Nag-drive na ko karon sa akong dugay na kayogi manifest. So, what happened was, nag-reserve na akong electric car. January pa lang, ni-check na ko, and then, oh my God, electric bagyod or kining Toyota. So, pag April, which is last month, nag-reserve ko for a unit. So, what happened was, in demand kaayo ang electric. So, until now, wala dyan ko yung unit allocation. And then, okay rin bang lighting? Ato yun, suga. There you go. So, akong nito man timbang ba? Every time makakita ako Fortuner, murag, makuan dyan ko ba? Mulingi dyan ko ba? Makalingi dyan ka, like, bukat kasi mong dughan. So, moto, while waiting sa unit allocation sa electric car, wala pa man gyud. So, sigog check sa reviews, mga setup. So, murag nakaingon ko ba nga, kaya sa Fortuner gid lagi, pang Fortuner jud lagi ko. So, mao to, naka-decide ko nga Fortuner ni jud. So, ang naka-trigger gid nako ato no is, may open ko sa company na mga laptop to, kaya wallpaper ang Fortuner. Uy, tingin ko kayo tamo mo dyan ako gi-manifest last year pa nga work hard ko usa na sa akong mga reason kay ginahanta mo kuha og pang personal ginato kay even though na maligya sa sakinan, we need our personal space. So mo to, ni-decide ko makuha na jud ko personal ako nga car kay syempre mga gamit na ko ana. So mo na siya guys, mo na naabot ang Fortuner karon, and that's it. I'm driving it right now. So, ang gikuha is LTD kay ano siya features nga wala sa GRS. Like ventilated seats, tapos na siya ambient lighting. Gamay ra kay difference sa GRS.
Also, ang bangko ni JRS kay suede o leather nga combo. So, mas ganahan ko leather gid siya all the way kay to protect the seats for kuan ba. Kana mga pagkaon, kaya syempre na ko'y kids, nga na, mga mayabo or something. And then, very minimal jud kayo ang difference nila. So, probably in the future, kung natay budget, so makita nyo ang mods kay syempre car guy, di ba? Nadyo tayo mga mods in the future. So, that's it guys. Thank you so much for watching. I'll see you on the next one.